Aduna ba'y panahon na daog-daogon ka sa bang tao, yaga-yagaan, ilak ng istoryahan, o mga butang nga dili tinuod, tuod kay ikaw sa kakristohanon. Kini na verse para ni sa imo ayo sa ubiya. Diri sa Mateo chapter 5 verse 11, bulahan kamo kung biay-biayon, ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Bulahan di ka na ikaw gidaot, ikaw gibutang-butangan, gibugal-bugalan, dili ka tao nga luoy. Ang mga tao na luoy katong mga tao nga nagdaot kanimo, nagbinuang kanimo. Dili tanang tao malipay sa tuwa. Na mga tao nga magiayaga Dios sa tuwa, tungod kay wala sila nakaila sa Dios. Wala sila kasabot sa pamaagi sa Dios, wala sila masayod sa iyang pulong. Mao nang sila kusog kayo magbinuang kanato, magstorya og dili tinuod. I remember na gipasanginlan ko sa akong silingan dati na nangawat sa ilaha. Nangawat ko daw og kwarta pero kabalo ko sa akong sarili na wala man jud ko nangawat. Noingon sila na ingana daw kada ko sa kuha, isaka daw dito Pero anak ko dili man ako nang hilabot. Istorya na ingana daw hilabtanon ko pero ulaw man pero akong gi una-una Lord ikaw ra gyud na sayon. Kay kabalo ka na wadyo ko nang hilabot. Na timingan man gusto na time na nilakaw ko sa among lugar. Ingana pod sa ato usahay na panahon na dauton ta sa bang tao. Pero kabalo ka sa imong kaugalingon na dili tinuod. Dili na nimo kinahanglan na i-explain pag yun sa ila nga kay kung ang tao na dili gusto sa imo maskin pag imo na explainan na tama ka kana dili gyud siya maminaw. Pero ang tao na nakabalo kung kinsa ka, nakaila sa Dios, nangalagad sa Dios, bisan pag wala nimo siya gi-explainan na dili ikaw ang nagkamali, kabalo sila na ikaw wala gyud na maka. So sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili tao ang atong gipahimutan, kung dili atong isentro kanunay ng Dios atong mapahimutan. Kay bulahan ikaw na nangalagad sa Ginoo, bulahan ikaw na bisan gitamay ka sa uban. Bulahan ikaw kay bisan si Kristo daghan og nagdaot kaniya, daghan nagpasakit kaniya, daghan mga tao nga nahiubos sa iya, pero mipadayon siya tungod kay para sa atong kaluwasan. Busa atong ipadayon ang pag-alagad sa Ginoo na bisan unsa pa man ang ilang pagdaot, higugmaon gyud nato ang Ginoo, dili ta mobiya kay ang Dios na bisan siyang pag-anhi diri sa kalibutan, wala man nalipay ang uban, pero para sa imong kayuhan kita adunay kaluwasan. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa walay katapusan, dug himaya alang lamang gayud kaniya.